karton mauni makapahilom sa mga baba sa Marites karon. Snake. Sa Bisaya pa, snake. Uy! Uy! Mr. Ramiro, ano ka? Uy! Kada ko ang snake dito! Hala! Tara! Atong bat yun! Sugod ng karma ninyo. Asa na pita ba? Asa na pita? Kanang itong! Kanang itong! Kanang Kusi! O, kana! Na! Nabali akong kahoy! Asa pa man to akong mga kaila diri ay? Gagilok na kayo niya akong baba. Lami na kayong itsismis. Asa pa man kato sila? Ay, murag mahunan niyo. Ops! Unong sa unong. Ngano man? Palungan ni mong motor ba? Atay kadali ra ba ko? Tinaog sa ko, dira kin ako istorya sa imuha. Unsa man? Uy, kaila ka to tong amigo nga dagko kay suot nga sinina. Asa ato? Katubang pirmi nga maglonghir ba niya ang isuot niya, puro black na sinina. Aw kato, ngano di ay? Atay do, nangawat siya sa Mega Market. Ha? Pag sure Nalagi, kita kayo sa CCTV, wide angle tiradas ba? lawa anak do. Stitik ra ba kay ito purma? Nah, mismo. 1.5? Kaya atay ayaw ng 1.5, kaya dako ra kaya nakatrans factor. Ati, kinsa man ang gistoryahan anan duha dira? Pagbantay lang mo sa kuha kung ako inyong gistoryahan karon do. Nah, di na ko atay ulawa ato oy. Ako gid inyong gistoryahan dira ha. Pagbantay lang moron sa kuha. Ngun ana gina mga tao karon no. Human kanila mapuslan. Ila dayon kang pasagdan. Uy. Kaning karton mauni makapahilom sa mga baba sa Marites karon. Snake. Sa Bisaya pa, snake. Atay di katuan bataas ha? Atay bata pa bago to, katigol lang naman to. Pero speaking ato ba, nanapoy lang yung isyu? Nabuang, palit na koron. Ay, sige. Larga ni ha? Asam na ako ni plastada. Murag hawa naman kay dirin dapita. Kani. Kaning mga sapata ug kaning snake. Mao nimo balos sa inyo ha. Kani additional. Saan po nang isyuha ba? Lah, tabang daw. Tabang! Lah, ang lunghir man na Long hair baby arin akong yawi be. Buang, tara atong tabangan. Uy, Mr. Ramiro, ano ka? Ngano ka oy? Kada ko ang snake dito. Hala, tara, atong bat yun. Sugod ng karma ninyo. Asa na pita ba? Asa na pita? Kanang itong! Kanay kusi. O, kana! Na! Nabali akong kahoy! Tingin sa mani. Snake. Snake? Time to run. Time ang kaoy! Ang karton lerom kayo. Dekat dari air ka. Makita ka sa kamera? Apil ka? Bentar, turun. Ah. Go! Aduh. Go! Gawing si na ba yung gawing si na ano? Isa. Di mo klaro ang snake. Arin lang anggol. Okay. Ay. Lagi. Yan anak ko. Isa.